Do, uli na ko do ha. Uli na ko. Rungan tayo to. Are ko sa Bungtod mo ko muli, inya ikaw, asa nyo ha? live. Pilais? Kaya ako bungtod mo ko. So kung sa Asa mo yung sikad? Asa yung musikad ba? Asa kayo musikad? Oo, di kayo muli ta. Muli mga pilais mga muli. Na muli ta. Kaya kung muli na buhok eh. Sa live Kay- sa sikat na ko. Dili na mo kay motor. Ano? Sundan lang di ka, huwag asa ka repita. Ayaw na ko live. Ha? Dili ba, magsunod lang ta ba? Magsunod lang ta, huwag asa ka repita. Uli ka pilais nga. Magsunod lang ta ba? Ikabot mo sa pilais, ako dito bugo sa Barangay Bungtod. Kaya amo, ano man, Barangay Bungtod. Okay? Nga, makadrive ba kasi musika dron? Ganun din ma. Makadrive ka sa... sa to ba di pa kahubog? Imo cellphone ni Ano? Imo cellphone ni sa mga bulsa. Ganun Asa imo cellphone ni sa mga bulsa mo cellphone. Sa imong bag, kuan. Okay rin eh. Iso sa ug tarong kasi matagak na. Matagak pa ni. Isiper. Okay. O mana. Matik. Mag-hi ka sa... Hello! Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa Tita Bas Vlog. Wah. Si Ondo na. Okay na, do? Hubog na ko. Do, asan may ka nagpuyo oron na? Iwat ako. Ulit sa kalang bukay? Ulit sa ko? Gwapo eh, katsila kagnaang ba? Bossing, kumusta bossing? Okay rin ka mo ng life? Balag mo tayo asawa, importante. Ang mahalaga. Oro. Huwag mo tatagay asawa sa Ginoo. Huwag kita mahimo. Ginoo na itong gugmaon. Ang Ginoo na itong higugmaon. Muna sakto yun. Ang Ginoo na itong higugmaon. Yung magigmay, pagka... Mo yun. Kay ugwata maminyo. Pasabutan na, di kita maminyo. Ako na. Dili ta mamugos sa itong kagalingon. Nga, dili ta maminyo. Oo, eh. Kaya ka nang wata maminyo, pasabot kita nga. Di hari kita. Di kita maminyo. Di ba? Kay pares-pares mo kuno ni ang tao sa kalibutan. Karon na kay pares ron. Naman, pero wala der. Nagtrabaho man. Anong trabaho? Naminyo na gud ka. Oo, ninyo. Narabada. Nagani ka kay naminyo na ka. Ako apa Ay, gud. ako mutog aling ko. Tapos dinoon. Kani, umaminyo ba? Maminyo mag-inang buta. Usawa kita ngayon, sakto to sa Kabalingon. Mao gud. Sakto gud. Paabot na sa ato ang Ito, sweet na to. swerte sa tong life, no? Nya ikaw boss, minyo na ka boss. Boss, minyo na ka. Ako, minyo na ko. Minyo na ka rin. Kani, minyo na. Maminyo. Maminyo mag-inang buta, bungol o bakol. Kita pa kita gatag saktong lawas sa itong Ginoo. Maminyo ta, depende sa palingo. Mao jud. Muna sakto. Muna tinuod nga istorya. Kung nagbuhat ta o kanang kuan maminyo gyud kay ang asawa wa man ay ang asawa dili magbuhi sa to ang mga bana. Kitang bana mo mabuhi sa tong asawa. Oo, kana. Muna tinuod. Siyempre, Kitang bana, kita mo buhi sa tong asawa. Kita man na mo'y haligi. Haligi sa pamilya. Manila. Muna tinuod jud. Di ba lagbok? Tinuod na lagbok. Tinuod jud. Wow. Kanindot tinuod jud kayo. Unswa. Tinuod gyud na ang bana mo'y haligi sa pamilya. Haligi sa asawa. Sa pamilya. And family ba? Bro, kumusta? Okay ra ka? Okay. So, busing, ang kinabuhi sa tao, pares-pares, giday. Ana, gina siya. Positive, negative man. Kung sa Ginoo,
kinalan doon nagkikapares. Pero wala, unsa naman. Wa tay may Wa tay mo. wa tay mahimo gyud no. Wa tay mo. Muna pinakanindot. Dili lang nato ipamugos nga wa gyud ka pares. Oh, di pares tama. Kung tagaan ka pares, mo gyud natong ka pares. Ang atong Grasya na gihatag sa tuwasan. Grasya sa Ginoo gihatag sa tuwa. Oo. Kung maminyo tag usab bisag unsa ta kaguwang maminyo ta sa to ba grasya na sa Ginoo para nato. Parang Na may uban nga naminyo nga 70 ang edad, naminyo pa gyud og usab 70 years old na niya, naminyo pa gyud og usab. Sa to ba kana grasya gina para nila kay gusto sila na ka istorya na ka sabot-sabot. sa kinabuhi. Sa kinabuhi. Muna nindot ko no. Ang ika So, ang kinabuhi sa tao og kanang maunay gitawag nga og paraimo gina Oo. Kay no. sa ilang Kung hatagan ka, asa man ka lagbok? Mangi isa ka. Okay. Sinaptanay nila, sila pagsabot sinaptanay. Nagkasabot mo sila sa to pa. Kana lagi sila po. Tagas lang pas Ginoo siguro. Kana. So kanin Sabot pa. nindot kayo Bossing, mga kakwaknit nindot kay tanan niyang istorya ni Bossing kay og maminyo jud kuno ta bisag mag-edad patag 50 sa 60 og tagaan tag pares sa Ginoo. Maminyo jud kuno ta. Oo, basta wala na kanabang inunta ba nga way kana mga inunta nga na mugukod ba na kanabang prita. ang Natay kagawasan. Oo, nay kagawasan. Oo, natay prita ba? Sa ato pa kanang byuda or Oo, byudo. kana na pwede na kung makasabot lang. Kung magsabot lang. Oo, pwede na lang. Minyo or kanang buwag sa asawa or ang asawa naminyo uglain or ang bana naminyo uglain. Kana pwede ra po na. Dili pa na kay murag doon na pa nila pinisa. Basag na. Kinahanglan na siya mag-file na siya o kanang legal separation ba? Oh, legal. Legal separation. Mag-file pa kanang kuan. File pa ka. Na problema. Para wala. Ang importante para nimo Bossing kanang wag yung problema. Kana may problema. Kanang mangandoy kasi mong kinabuhi karon nga maminyo ka nga way problema. Kana may problema. Kanang dili kasado sa bana. nya no? pagkasado na. Muna yung ganahan. Dili kasado sa bana. Muna nindot. Muna nindot. Bisag kana byuda. Kana kana byuda okay kana. Okay na byuda kay wala naman siya kanang kung magkasabot lang. Nya ako po byudo. Pero kanang kasado wala na labot kay naman ba na kasado. Di na pwede. Di na pwede. Kay magubot man. Magubot ang pamilya. So ang imong gipangandoy sa mga kinabuhi Bossing kana yung way kabilinggan. Way kabilinggan. Correct. Mana? Way kabilinggan. Kay magunsa man nga mangitap taglain na mo asawa. Sa to pa wala lang ato na asawa to pagkaon. Nya karon naman kay asawa. So wala man diri ko asawa kada trabaho pan. Pero wala lang ko mangandoy pa o mangitap og lain. Kinaaman ko asawa. Sa to ba kung sa pananglitan lang ni sa tuwang nga istorya kung kita byudo or lita o buwag sa asawa or bana kanang kuanta kanang willing ta nga mangita og lain kung ikaw buwag ka sa bana, buwag ka sa asawa, pwede ta mangita og lain, di ba? Pero kung nakay asawa, sama nimo Bossing, nakay asawa, di jud ka mutalikod sa imong asawa ka naman kasawa, di ba? Dili ko katulikod. Kay may anak gud ni. Na may anak, so sakto ka Bossing. So ang nindot ana nga ang nindot kanang kay wa man siya dire. kanang walay pamilya. Pag wala pamilya pulitan, kung mayo lang ilang mga relasyon diha, communication nila, dili na pwede sila magbuwag. Pero gawas lang kung pagkaway sila, muna dili mayo ang pagka-separate nila, pwede na sila buwag lang tayo, na ba? Pero pagkitalag lang, mangita pa kung kakoy na naman, mao nang kadagaran ko. Pero dili gyud maayo nga sama nimo na kay asawa, mangita ag lain, di gyud maayo. Kasado mo. Dili mayo. Kay muni guys, mga kabats, mga kakwaknit, sakto gining istorya. Kita natin asawa gipakaslan na to or kita bana gipakaslan to atong asawa. Di kita ang mga taglain. Oo. Kay pwede kung sala. Kasala kita da kay unaw-unaw na to ato guna siya gipakaslan ingon na. Gihatag na to kuan sa altar sa kaminyoon. Nga kamong yung duha hinugtan na sa bakos nga di makabuwag. Unya nikalit lag talikod.
pagbuhat lang sa mga ina ng mga pormahan lang, man, moral na tag na tamas na dili na mayo. Dili na maayo. Ang kuan garo, dili na mayo. Kinahanglan nga focus na to nga kita duha usara. Believe kay ko sa mga bossing. Believe kay ko sa mga. Sakto kay ka nga kanang giya sa kaminyoon bitaw. Kanang digyud mangitaglain ba? Oh. Ang asawa, Ang asawa na. asawa gyud. Asawa gina. Pero halimbawa nay mga byuda diha anya ikaw ulitaw ka. Pwede ra na kay byuda man to. Di ba? Depende na pula siguro nila. Depende O, na magkasabot. Magkasabot. Pero kanang minyo nya ikaw pud minyo kasado ang babae, kasado ang laki. Kana di gina pwede. Kay pulos mga kasado. Kay makasata niya. Matawag nag dakong sala. Oh, illegal. Oh. Muna di gyud pwede. Sa balaod sa langit ug sa yuta di gina pwede. Oh, di na pwede. Tinuod Sakto, sakto juga. Prove ko sa mga boss. Sakto gyud tinuod gyud. Ano mo di? Muna pinakanindot nga history boss. Dire sa tibok kalibutan boss kana pinaka kon sa history ba sa kalibutan parte mga love life ba mga or minyo uyab-uyab or pinaka dugen mong alipin Istorya. mga history sa kinabuhi ba sa kanang kuan bitaw kanang nag-ipon mo nya gibiyaan ka sa bana or asawa namatay imong asawa or ikaw naginusara ka kay namatay imong asawa or ikaw bana ka or asawa ka nya namatay imong bana nya ikaw lang usan habilin so laay kay imong kinabuhi so kanang so guol kay kastanan di ba? Oh, gusto ka o kana medyo kalipay pod kay Kalipay. Micah Paris. Pero dili maayo nga Pero dili maayo nga mangita ka og minyo. Abi Oo, kay dili. abi kay byuda ka, mangita kag minyo, bati man sana, di ba? Bati oh, mura mahog ka diag mananapaw ba karon na. Mananapaw. Oo. Sakto ba ko? Oh, sakto rin mo ha. O ikaw nga kanang kuan ka, byuda ka. So kinahanglan di jud ka mangita og kanang minyo. Oo. Kanang ulitaw sad Oh, or byudo. Byudo ba ina na ron? Ang byudo okay ra na. Okay na siya. Okay ra na siya Basta kay magkasabot lang. magkasabot lang kay pulos man way tag-iya, byudo-byuda. Di ba? Okay kayo? Okay ra. Matay biliban ako sa boss. Way kabilinggan ba? Oh, mo yun, boss. Muna pinakanindot, boss. Ba tino na ba? Perbe, matay makaon ginato ni pansit ron ato gining sumsumar pansit ng mga kaidol. Lamay kayong mga kaistorya parte sa mga love life sa kinabuhi ba. Muna nga naiuban boss nga nagsigap ang mata silang asawa or bana ilang nagilisan nilang bana o asawa. Di na maayo no. Dili maayo na makasa kita di bisan sa tubangan sa Ginoo. Mo lagi nagsigap ang mata silang asawa or bana. Ilang nag-asawa. Asawa? Ilang nagilisan ng ilang bana, ilang nagilisan ng asawa. Buhi pa gani niya imo panginana nya. Kung ginhawa ang tao sa bana paning kamot para mabuhi ta pagkatapos ginana pa. Murag sakit. Sakitan ta. Oh, mo jud. Oo, sakitan ta pero og tinudan na nga pagigugma gani mo sa usawa, bahala ko sa kasakit. Okay na lang tao ta, nana. Bisag sakit. Pero pasumban lang pod di sa mayo sa usawa. Di sad maayo? Di sa mayo. Matay no. Pila na di kabuk anak nimo boss? Kamera. Usar mi anak nako na may trabaho din. Ah. Believe ko sa mga boss. Sa mga istorya nato ba kaya ako boss buwag sa ko sa akong asawa bod pero ako mahimo sa akong kinabuhi. Buwag man. Wala ko mahimo pero kanay mong istorya tinuod gina nga Pero mo gani ako agi nga kuan sa mga buhi. bisan pagbuwag ka sa mga asawa bisan pagkasado pa mo ug maminyo kag lain ayaw nang naapoy kabilinggan. Kabilinggan. Dili wala na. Kay makasada. Makasata. Makasada. Kanang mga na may usay ka rin mga mugbo. Kanang mga byudo, O ina na. byuda. Wala kay kanang baba. Na kana kung gusto ko na to, nya ina edad na to di na mapwede ko. Wala na magwala. Pero boss kanang okay ra ka. Amigo mo jud ta. Mag takits ta sa YouTube channel. Sige, okay ko. Ako i-upload boss kay parang makakuha tag pagtulunan sa to ang mga kanay uban mga babae ba dili kay babae na nag-abusar ha. Napoy mga laki nag-abusar pod. Oo, kadaghanan ba ron sa mga patano na. Dili man ta kay ba, wa man ta ka siguro kinsay nasayop ang babae ba o lalaki ba. Di ba? Di man ta perfect. Napoy masayop ang laki, napoy masayop ang babae. Tinula.
Di ba? Tinuod. What's up mga kawaklit? Tita Bats, walang edit-edit. Sari-saring content from Tita Bats. Walang edit-edit. Sari-saring content, mga kaidol. Mga kaidol, pinuod ito ang istorya ni Busing, akong amigo ba. Tinuod yun niyang mga istorya sa kinabuhi. Murag nadutlan. Dili kay mura, nadutlan dyan ko sa kuwang Mura. sa akong life, nadutlan ko sa akong life ba nga. Mura. Dili kay mura, tinuod yun ba, nadutlan dyan ko sa akong life, sa akong kinabuhi ba. Kay ako, kanang buwag buko sa akong asawa ba. Pero sa ako man, wako mahimo. Di ba, boss? Mura. Tinuod. O buwag, wag kita mahimo. O tingin mo. Kay basik tagaan pa din tao. Na taga pa dito ka ng extension pa diya sa to Ginoo ina na nga. Nga kani para imo ni bayhana. Na kay freedom diha napita may kagawasan ka ana problema makalikay to. Sige lang pero wa gid Nga. mawas na ang atong gugmar to sila. Natagaan sa tag partner nga para na pud nato. Oh kanay na. Pero boss, kanang namay may mga boss nga ayaw na byuda kay kuyawan ta. Adi depende masan. Kay Depende po. Kaya naman sa biyuda nga, depende lagi sa ato na pag istorya nila sa biyuda. Kaya buyon ta nga, akan na biyuda, dito na kila biyuda, kasi mabiyuda na po na, kita pa may tabo niya noon. Oo, sa bako na ba? Oh, dili na to, dili na mao. Ah, Kaya ang Ginoo may magbuot sa kinabuhi. ang ginore, sakto jud ka boss. Bilibag na ko sa mga boss oy. Muna yung pinakanindot. Muna yung pinakanindot nga ako sa istorya sa kinabuhi. Sakto yung mga istorya. Para sa Ginoo lang may bao. May Pero magigo. kita dapat kinahanglan. Magtarong tayo na. Og nama kay mga tintal sa to kay mga tintal sa atong kinabuhi. Na may kay positive negative gud na. Pero ato pilion sir. Kay kita mayroon na po saktong gunaw na. Kita ra pa may bao pod. Maayo ba o sa dili? Madali. Meron. Okay kayo, matay maluto na ganyan akong pansit ron boss. O pa nila. Ato gining lutoon. Ato ning initon yung mga unta. Alam mo yung di ka pansin na. Boss, okay rin ka na boss? Like po. Lutoon naman eh. Dong, asa ka dong? Muna itiban eh dong ang kinabuhi sa tao. Kinabuhi sa kang love life ba? Oo, diba? Mas Sa may love life. ni pa news pa kanina na pagtulunan ba? Mga pagtulunan sa kinabuhi na kinabuhi sa kalibutan. Tulunan. Eh, kung kita nasakitan, moabot pa sa ng adlaw nga magmalipayon ta bisag nasakitan ta karong simanahon na ubuan na ikabot sa panahon magmalipayon masad ta. Kana. Mabawi ba? Di ba? Mabawi ang imong kasakit. Kuan na ta ba pailob lang sa ba? Pailob lang sa. Muna gitawag nga ang Ginoo ray magigo. Oh, kana. So God knows. Di ba? Bro, Imo na ngay. Siya man mo itagiya ko na to. Imo na. Siya ray tagya sa tong life. Imo na. Siya mo tagya sa tong life. Siya naghimo. Imo pa na. Siya naghimo sa tong kapalaran. Mm. O kasi Paris na to sa usag-usa, di ba?